Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Maayong adlaw ka natong tanan. Hinawta na ata sa maayong panglawas o kapiskay. Ug tuolay no, mag-upload na po taog kini ang akong suliran. Taga Kananggalete, Punto Legal. Ang nagpadaas sa iyang suliran si Ma. Punto Legal ang iyang suliran mga ka-DJ, mga ka-listeners. O dito maglangan, ato ng sugdan ang kini ang atong suliran. Daghang salamat kaayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa Punto Legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usar kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga si Ma. Hingkod ang pangidaron, minyo og may mga anak. Taga Masarayaw Kananggalete. Punto Legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong yuta nga akong bahin nga sinunod namo sa mong mga ginikanan. 5 mi ka man nagsuon. Ang maguang namong laki ang nagpasukod ining yuta sa mong mga ginikanan nga wa magpahibaw namong upat niya ka magsuong babay. Aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghitabo. Naunsam ka manong, uy. Nagpasukod ka man sa yuta nilang anhing mamagpapa nga wa magpahibaw namong imong mga igsuong mga babay? Ay sos, unsa man sa inyong ikasakit anay nga patas man ang pagbahin na nako ni ana natong 5. May manggani kay ako ang migasto og pagbahin-bahin ana o pagtipak-tipak ka ng yuta. Ha? Aron nga mahibaw na kita kung asa nga tong bahin. Pero bayri betaon ko ninyo ana ha sa kung nagasto. Oo, okay ra, uy. Mubayad pa man day minimo ana. Ipahibaw lagi unta minimos pagpa-survey nimo ana, uy. Ayaw lagi kabalaka lagi. Patas ang akong pagbahin ninyo, ana. Ay, ang amo ba nung, nga mahibaw sab unta may ug asang dapitang among mga bahin. Ay, wa man ay problema lagi. Kung makuha na unya nga atong mga tagsa-tagsa katitulo, tultulan taon niya ka sa imong bahin, ha? Asa mo kumahimutang ana ron nung, ha? Dito ba dapit sa sapa o diha sa may highway dapit? Tapan mo o sikbit mong yaya mili nimo. O dapit day ko sa highway? Wala may nag-apang na paya diha nung. Kanang namaligya og surplus. Mao pa kanay akong bahin? Ako pa ng bahin si Ma.
Og ako'y nagdawat sa abangan ana matagbuan. Aw, mao ba? Abi na kog apil pa na sa ako. Wa, ako ang nagpaabang ana nila ni Nang Goreng. Kay daan naman akong giingnan si Manong Carlo nga kinilang dapita ang akong bahin. Kay niya namang gid ko din ni dapita magpuyo. Mao nga gipaabangan ko na lang sad nag mga kanang 100 square meters ako nang gipaabangan. Aron doon ako'y monthly income sa akong bahin nga yuta. Og puhon, kung okay na nga atong tagsa-tagsa ka mga titulo, kita naman unya ang magbuhi sa atong mga bahin. Maolay ki, mas may pa mo, nahibaw pa mo asa na inyong mga bahin. Nagangkon-angkon naman gud mi og pwesto. Ikaw lang ang wa makapili og imong pwesto. Kay tuwa ka man sa layo nagminyo, pero nindot man sad ng pwesto nga gihatag ni Manong Carlo nimo. Boyon ra gud na sa akong bahin, sikbit ra ta. Og ang imong bahin, sikbit anang akong gipaabangan nga nagbaligya og surplus. Ay, nala, sige, mauman ka ha. Oh, ngano nang hupaw pa man kang naggunit anang imong titulo si Yuta? Angay kang malipay nga may gikuptan na yung kang titulo sa imong bahin. Ako ni iparelocate pag-usap. Ha? Ano sa ibuto mong ipasabot? Ipasusin ako usab ba? Kung asa gyud tama ng akong bahin, asang utlanan og mga muhon. Kay doon na naman kuno sila gipamutang nga mga muhon ini. May bawan man gyud din ako ron. Tuig 2014, nagpasusi ko sa akong bahin sa yuta. Giparelocate na ako og usab aron maklaro. Tuod man, may nakita ko mga poste o muhon nga may mga litrang PS. Apan, nangangha ko sa akong nadiskubrihan. Og wasad makauyon ining akong igsuon nga si Yaya Mili, nga mo'y akong kasikbit sa yuta. Og nahimo pa namong lali sa negosyante nga nag-abang sa among yuta. Unya, og ganong buhatag man ko di mo og abangan ining inyong yuta. Nga naghatag naman ko sa imo og suon nga si Mili. Kadugay na na akong nag-abang din 2002 pa. Kunya, karon pa mo muingon nga may kausaban. Gamay raman ang gipanghayon ta nako nimo Nang Goreng. Uy, 300 raman tagbuwan. Og ayon na paghatag kang Yaya Mili. Kay di aman ako masakop ng imong giabangan nga yuta. Apil ni sa bahin akong yuta sa among mga ginikanan nang. Uy, uno ko'y labot anang bahin-bahin ninyo, oy. Ay naku, gasulan ninyo, ana. Ug usa pa, usaw man ana ron, nga usahay, advance man ang mga yung abang ng imong igsuon. Madoble o niya nga akong abang ining inyong yuta kung buhatag pa ko nimo. Ha? Unsa? Mauna, Ya Mili. Ay nagpangulikta og abangan anang negosyante nga si Nang Goreng nga nagnegosyo og surplus. Ako ni mangulikta sa abang ana, ya. Kay nasakop man din na sa akong bahin nga yuta. Oh, giunsa nimo pagkaibaw? Ako man ang gipasusig usab ya. Ug nasuta namo base sa pagsubay namo sa mga muhon ini nga apil pa kana sa akong bahin. Unsa? Og 2002 pa biya ka nakpahimo sa abang anang lutihay ya. So mahimo ba kung ako na ang mudawat sa abang ana ron? Aron may kabayad sab ko sa buhi sa akong yuta ba? Konsulta o na nato ni Manong Carlo oy. Ha? Usa man ang gubutan ninyo, ha? Mili, Sima? Nasuta manggod nako nung nga kana di ang giabangan sa negosyante nga si Nang Goreng, apil pa maday nas bahin akong yuta nung. Maong ako na mo dawat sa abang ana. Dili ko musugot ana nung. Unsa? Kadugay na nako nakaangkon ng partiha sa yuta. Ako na nagatiman ana. Unya karon, kalit lang maadto ni Sima. Oy manong, di ko musugot ana ha. Unya ya, unsaon man na nga ako man gyud ang bahina. Nung pahangyuan lang ko nung Carlo ha. Nga iatras lang ang bahin ni Sima aron dili maabot sa nag-abangan ng surplus. Unsa? Murag nag-ilog na misa kung usa ka igsuon aning lote nga may nag-abang nga negosyante og surplus. Dili man gyud surrender sa akong igsuon, bisag may gikuptan akong titulo ining akong bahin nga naapil ang maong 100 square meters sa akong bahin. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, 5 mi ka magsuon, apan
Nagpa-survey ang kamagwangan na mong laki si Manong Carlo sa yuta sa mong mga ginikanan nga wa magpahibaw namo. Husto bang iyang gibuhat? Ikaduhang pangutana, may tagsa-tagsa na may katitulo sa among yuta. Og akong nasuta, nga nasud pa dae sa akong bahin sa 100 square meters ang gipaabangan sa akong usa ka maguwang nga sikbit nako. Ako na ba ang angay nga mudawat sa abang niini? Ikatulong pangutana, dili gustong isurrender sa akong maguwang ang lote nga giabangan sa usa ka negosyante og surplus. Ug ang nag-abang sab, dili gustong mohatag sa abang diri nako. Butangan ko na lang kahaog private property o no trespassing o magkordon ko. Ikaupat og katapusan. Gusto sa akong maguwang nga si Melly nga ipatras ang akong bahin aron dili mo abot sa nag-abang. Pwede pa bagod na nga naa naman may tagsa-tagsa ka titulo? Ipatawag ko na lang ka ni siyas barangay ug mangayo ko niyag bahin sa abang sa yuta nga sukad 2002 hangtod karon 2023 na. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, si Ma. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Muna ay napagdugay ay ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klaseng pamaagi gyud guys ha, di tama ang unsang pagpadala inyong suwat, ayaw mo pagduha-duha, kibaw mo, di man na nato angay ikaguol, ikauwaw nga natay problema. Wa gyud taw nga way problema, nakay kailang taw dok nga way problema? Na. Kinsa? Kanang manikin. Kay di man na tao. Gaorong ra gyud na. No, wa gyud. No, so ay mo pagkawag pag-asa nga, hala, uy, di man ko palanggas Ginoo. Nganong ako raman. Oy, daghan, uy, lain-lain lang tag pagda sa ato ang problema mo nang ang uban, ikatawa raman. Chill raman. Kada ko nung sismisan ka tunay, kanang sigihan kag-atake, meaning to say nga, you are important. Yes, correct. Na-threaten sila ba? Na-threaten sila, na-zilo sila, naglagot sa imo, kay medyo masikat ka kay sa ila. Mauna, muugyod na, usahay, suyaon. Diba? Okay, kinsa may mga i-greet na to today, Doc? Yeah, mayong pagpaminaw ni Orlan Nilias diya sa Barangay Orchid Orchid Village sa Barangay Salvacion, Ormoc City. Disemistro to Lulito Luzon diya sa Barangay San Pablo, Sunshine Village, Ormoc City. Luliso, Luzon. Igun sa kanin ni Ariel Luzon, no? Disemistro to Francisco Sabalo sa Kanangkaan, Domingo Ubos sa Santa Cruz, Idna Samaco sa San Juan, Lolito Falcon sa Pandan, Bernardina Siron, Paulina Tilin, Kapitan Cleo Napalan sa Tampong, mga Salar og Santiago family, Dr. Vic og Ate Tess Makopya, Binet Daguhoy and family, Maulas Sigalis, Kutanda family, mayong pagpaminaw. Yes, no? And greetings sa mga nag-like ug mga nag-follow nato sa ato ang Facebook account ug sa mga nag-like ug nag-follow sa DYHP RMN Cebu, no? Don't let the wind that blows outside enter your mind and affect your peace. Be yourself. According to Father Aloy, no? Bitaw, no? Kanang unsay tawag nimo ana, dapat focus lang yun ta, dapat di ta magpaapiktar no sa kanang unsay mga panghitabo sa gawas, kay dapat sa ato ang kaugalingon kibawta nga musalig nga mahuman di ta magpada sa mga outside ko ng traffic ato na mag-drive ka. Wa man kay mahimo sa traffic, dili man sa ka traffic officer, no?
ang imong mahimo is makontrolar nimo ang imong kaugalingon nga murag na kuan gyud ka na stress gyud ka kay malate na ka kay usay kini practical niya na kay physiological needs kay ganan ka ba tug CR nya wa pa CR kada ka sa highway. These are mga things nga magitaan na pugpagi. Pero nga traffic man nya wa man kay mahimo ng traffic kay dili ra ba pud ikaw ang nag-commute sa highway, no? So mana you can control yourself but you have a limited control sa environment. Yes. O, kasi mga i-greet na to, ron, Doc. Mana ka, no? Mana to, no? So, ato ang letter sender. Ato ang letter sender si Sema. 40 years old, taga Nasarayaw, Kananggaliti. Kanang na geothermal power plant. Kumusta naman si Lani, no? Nalimot ko si mga apelido lan. Ako nang igagaw na sa Kananga, pero lahi naman ko niya apelido. Masarayaw, Kananga, Leyte, manino. So, Yuta. May tundog yuta ni kuan ni Sema, no? 5 man sila ka man nagigsuon unya ang ilahang maguwang laki mo'y nagpasukod survey, no? Sa yuta. Okay. So, unang pangutana, 5 may ka magsuon apan nagpasurvey ang kamagwangan nga namong laki si Manong Carlo sa yuta sa among mga ginikanan nga wala magpahibaw namo. Husto ba ang iyang gibuhat? Survey raman kaha. Kaya ang kanang pagpa-survey pasukod raman na sa yuta, no? Dapit. Para masakto matanaw asa dapit ang muhon, asa unsa kadak-ag yun ang yuta, sakto ba ang points, no? Based sa titulo o sa tax declaration. So, dili kaayo ko ka sulti kung sayop ba or sakto, pero of course, no, kay kung sabo nagsara po ini bayad, pero siguro out of respect lang magpahibaw sad siguro siya kay para dili kaayo mahimong suspicious ang iyahang mga actions pod nga nganong nagbuhat-buhat na kag-imuha, pero wa may dautan ana kay di man na makaapektar pod sa inyuhang pagpanag-iya anang yuta survey raman na. Yan ay ba ko nanawag na ko ato ni nga taga Naga. Isa do kanu sa makamaari sa imong farm nas Naga na koy farm rang gamay. Kung ano na ikap ang kanhi kapitan diha. Sige pa survey magod ni Sir Robert ang yuta kinapalit niya bagulang niya. Naay diferensya gamay sa utlanan, pero ikaw may nakakuandak, nakaginansya kay wa kuno kaabot og pilot do kadangaw. Pero para sa ako kap gamuda sa kantaw naminaw nako karon maayong pagpaminaw din niyo diha og dili lang kayo dako ang diferensya. Mao na siya de maka pobre nako kay pobre nako daan. Correct. Okay na. Basta dili lang po dingo na ng mga layo na yun kayo. 100 meters lahi na po na. Pero mga dangaw-dangaw lang, okay na. Okay. Yes. Unya, ang sunod pangutana, Doc? Ikaduhang pangutana, kining may tagsa-tagsa na may katitulo sa among yuta. Ug akong nasuta nga nasulod pa di ay sa akong bahin ang 100 square meters nga gipaabangan sa akong usa ka maguwang nga sikbit nako. Ako na ba ang angay nga mudawat sa abang ani? Kaya wa man mo'y wala man mo'y unsa ni? Kasabutan manggod. So ang imuhang gikuan nga may tagsa-tagsa katitulo unya nasulod day siya bay ng 100 square meters nga gipaabangan, no? Sa iyang usa ka maguwang. Ang naamang guy kontrataan na ang imuhang maguwang. Unya, kung nakibaw ka nga nasikbit sa iyaha, suryahi sa imuhang maguwang. Nga mo na ng pagkahitabua nga ang kanang iyahang space, makuhaan ba yung income? Tingali niya hinuog mag-away na niya hinuon mo kay magdahom siya nga siya gihapoy mo kubra. Ana, so pahibaw siya, although sakto ka, kay imo man ang yuta, so ikay mo naikatungod ana nga tupod sa abang. Pero agig nga kibaw ka, no, isip nga kanang kabaw man ka and aware man ka nga ang
nagpaabang ana imuhang maguwang, so I suggest nga storyaa husaya ninyo ang imuang maguwang. Okay? Okay, katulong pangutana, dili gusto isurin diya sa akong maguwang. Ang luti nga giabangan sa usa ka negosyante og surplus. Ug ang nag-abang sa dili gustong muhatag sa abang rin ako. Butangan ko nalang kaha ni og private property or no trespassing ug magkurdon ko. Pwede, kay imuha naman ng yuta na naman ka mo'y tagsa-tagsa katitulo, no? So, the fact nga imuha na din sa imuhang luna, then you can do what you want with it. Now, kung dili, magpadayon sila, pwede dyo kang makafile og ejectment. Kay, di man pwede nga, imong yuta sila'y gakolekta, imong yuta sila'y nagamit, imo man ang yuta. So, dapat, ikaw mo'y na ay labing dakong katungod, magbuot kung unsaon nimo ang yuta. Now, naana man na din ha, so ayaw ni Kuan. Okay? Okay, ko pa to katapos ang pangutana. Gusto sa akong kumagwangan nga si Mili nga ipaatras ang akong bahin aron di moabot sa nag-abang. Pwede ba good na nga naman ni tagsa katitulo. Ipatawag ko nalang kaha ni siya sa barangay ug mangayo ko niya og bahin sa abang sa akong yuta nga sukad 2002 hangtod karon 2000 nakuha na ba nino dali sulbara na gyud na kay 23 20 katuig na 20 katuig ka pin 22 katuig na kana dili gyud pwede unsay tawag nimo ani sakto ka no sa imuhang way sa imuhang proposal para pagresolba kay di man pwede imuhang bahin ang paatrason kay naa naman mo ingon ka na naman mo tagsa-tag sa katitulo magubot na sa o gusto sila mo atras kay para taman ras luna sa imuhang maguwang ang abangan pero sakto pug ka nga sa pipila ka tuig nga naa sila sa imuhang luna nga wa pud sila nya as long as at the time no naa na sa imuha ang titulo then they should pay you rent also so pwede pug ka kolekta based on the area no nga ilahang nagamit nga ikaw mismo na deprive pug ka sa use ug enjoyment anang yuta. Sakto pwede gyud kaayo kay pamilya man mo ug ang katong nag-abang ipatawag sa barangay aron maski pa siguro basin pa lang diha na lang na level mahusay mo para di na lang mo dako ang gubot. Alright. Okay? Mga sukintig paminaw, hidaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhigapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat ug maayong adlaw.